Hindi na tanong ako magikuan. Himot kayo no. Puti. Mga saba. Wala na akong gihatag ng cellphone, tibuok adlaw. Ay, lagi si Kanawa, pag-spray. natulog. Ano, uy? Sus, pag-abot pa na ako, nanasag ko diri, naka-uniform pa ko. Ano naman na yung half sleep dyan? Si Hapsi. Wala naman na, blue pa ang color sa half sleep. Diyan. Ganahan mo yan yung lubot kalapad. Daw lubot ni Kuan. Managring. Ay, si Managring. Naka-uniform pa ko mga kaibigan, no? Hello! Nanasag sinang bandi! Nabot na ko diri sa balay. Ganyan, dito ko nag-vlog sa office. Pero nanasag ko sa balay. Okay, pag-abot na ako. Hello! Good afternoon! Afternoon na sa diri. Ganyan, morning to. Tara. Hanaan ko ano. Nakakita ko anak. Ibutang sa... Ay, may video pa pala. Kala ko. Hi na, alin na. Hi. Hi! Hello, Ate ko, excuse. Na-hi, sad. Hi. Pero magpato. Oh, bye. Paano wala tayo? Hmm? Paano wala tayo? Ano yung mag-isip ka ganito? Uma naman na. Dili Pas mo siya mo, mama. Salida. Yun na. Tanong tinasiling salida. Imo ha, uy. Lahi sa dato. Pura po ka na. Saan busy? Tawag sa busy ang code. Password sa. Napit man yung hambong si ate. Ikala, i-close ang door kaya ang mga mosquito. Mga edukasyon pag i-speak, edukasyon ng pagkatao. Ano sa po? Yes, yes, yes. Tarungan na yung puro. Si Panudlay, alin na diri kay naglubag na imong show, imong kuan. Wala pa ni. Napa na sa kinaibabawan. Kaya wala pa man nakakuan. This teacher. Wala pala po na. Wala pala gina. Number. Alright. Oh, kana. 119868. Sino 119868? Sa ilang anak pag-memorize. Hasta pag-memorize, 6 digit. Si kalimot ko. 119868. O, diba? Dali ka kayo naka-memorize. Kay magkuhan ng ka namang iimo na sundin. At tuka sa messenger. Sige pa kung sa Ayun. Ako nakitaan ni ate akong secret. Ito nga secret. Wala. Nagay secret si ate. Case adminer. Huy, nga nung gilabay ito ni mo. Secret of nako. Basta may secret. Yes. Nagay secret si ate. Ako. Ikaw. Yes. Unsay secret ni mo? Ako. I don't know. Huy, ambot! Di ba nag-start ang challenge? Out na ka. Out na si Woman! Janine. Woman! Start naman good. Start na. Out na ka. Unya. Unsa man natin, unsa man mo gani ate? Kuhan. Diri kay mag-challenge man taling ko diri. Unya, Balik, nagunsa man balik. gani ha. Balik. Dili, start naman. Ingon ko hapon, inigabot na ko. Start ng ambot. Kay kusog kayong mumusulti og ambot. Sa lubot. Ayaw. Sige. Second life. No, nag-start na. Huwag sapot si Sky. Gisungog. Gisungog, kisa may nagsungog. Ate. Ate. Mga kabandi nami challenge gahapon gingnan ako sila nga inigabot na ko challenge dayon. Dapat walay musulti nga ambot. Kay kusog kay sila musulti og ambot. Ambot na ipang isulti ambot. Sige, ambot challenge. Excuse, excuse. So, walang tiya. Ano mag-itik? Ako ang zero na ni Mang Sami. Yung MVC ko. Kuan man ta karon. Kingdom. GCQ tanay no. NGCQ. Hindi ko Ang children. MGCQ. Hindi ko anak. Inanan.
Waman. Ay, ikaw, grade 6 man ka. Ang parents or would MGCQ ta. parents or kwan man. Learning. Teacher. Learning. Kanang... Awa. Gipanswer mo, anate. Wala mo Awa. gipanswer? Magulang. Unsa lang? Magulang o tapag-alaga. Guardian. Paansin lang di ay mo, anak. Ha? Good evening, class. Please answer the survey. Ano sabihan si Ranan si ate? Learners, nasa ubusan. Unsa man tumayas pa kuan kanang Mga math learners siya. daw. Learners. Kamu, learners. Bobo. Away na ito. Ba pinakahinay. Kamu, ate, wala ate. Ikaw, Sky. Ama. Wala man, apil naman na si Sky. Send naman ako. Di ka na siya, gipaansiran na sa mo ang survey kang ate. Kunya, timing man sad nga ningon ang teacher sad. Kani, paansiran sad. Ako na lang sad, descend sa iya, ha. Ate, no? Ang kasa. Unsa man ate, lisod ang ESP, dili. Sayo. Lisod, dili. Di. Mama. Hindi ako kumakay. Di ko magsulti. Uy, daog. Pwede man mong sulti. Ako, magduwa ka. Ayan, duwa. Sige pa, daghanay ta mo sulti og fruits. Name sa fruits. Ate, nya ako, og si Kuan. Dapat musunod dayon, dili pwede mabalik ha. Name sa mga fruits. Fruits ha. Ha, naka, Jen? Mga fruits. Keep ate. Dapat di mo balik. Ako muna, sunod si Jen. Anak, sunod-sunod ha. Uy. Ate. Ang lamok dai. Ate ha. Banana. Ate. Grapes. 1, 2, 3. Watermelon. Ha? Oh, ikaw ate. Ako, watermelon. Orange. Manda, ako man original. Oh, pwede. Yes, disqualified. Pwede. Lipstick ka na to. Oke, pilih. Sana na sa. Kuan pa. Kanayog ka ng saan ba? Tawa, di akong lipstick. Wa akong lipstick. Unsa challenge na sa? Kuan ba? Kana bang pakuanayog ka ng fruits baron. Dapat way mabalik. Sige, kita. Kado? Kita lang Lubot sa kaldero. Lubot sa kaldero. Ha? Sige, lubot sa kaldero. Kita? Para taas. Sige na. Mangangan sa tao. Huh? Mangangan sa tao. Kita tulo. Pilih. Ito, paganit ang Pilih. Ikaw na, anak. Anak. Dapat way din. Begini, Apil, apil uy. ka. Apil. Ikaw na. Pilih. Ikaw. Tasyo. Ikaw. Oh, ikaw. Mark. Ikaw. Carmel Sky. Damun. Ikaw. Ikaw. Daghan kayo nga. Dagan kayo. Bibi. Ikaw. Ikaw. Tunying. Ikaw. Ikaw. One. Nga, kadagan kay ngan. Ikaw. Kung naring. Ikaw. Humanana na, baby. Ala. Hoy, humanana na. Hoy. Sige na. Kadagan kay ngan. May. Sige na, kay sportsman. Naay uding, naay Daghan kayo. Gabina. Gina rin. Wapag ko mo ngan. naay unis. Sus. Sunod ko na sa dato ah. Amoy. 1, 2, Oh, daghan kayo. Sila ganang tao. Si Nuno, si Tato. Hoy! Uy, daghan! Alam
dagan man. Gary. Oh, daghan jud kay sa nga tanan. Dagang kaayo. Jan, Mauro. Jing, pataka-taka na lang gud daghan kayo. Tulo, tapos lo. Oo. Kuanta ka na. Unsa naman sa dato ah? Ngan sa mga sudan. May nagutumon ta. Mga sudan. Hoy, ni dagan. Oh, man. Ni dagan sa taas. Oh, stop. Ni dagan lagi. Ilagay pa lipstick. Sibog diri kita na lang Tulog tulog. siya siya kanahag lipstick. Sibog diri. Oy, dyan. naring. May utang ka na rin ha. Sige. Ngan sa pagkaon. Sige. Mo tani. Sige, una si Jane. Lipstick. Adobo. Ako, Ako, ikaw. lipstick. Sardinas. Una. Chicken cordon bleu. Valenciana. Manok. Oh, manok! Usa nga manok. Wa. Sayop man tayo. Dala. Unsa nga manok? Nagan mo. Hoy, wala pa man. May manok kasi na may sumpay. Klaro. May manok. Di ba sinapay manok? Oh, ya. Sayop, basta nga tayo. Paano kita doon magkatawa nga yung sige, bantay. Hoy, hala nagawa. Ay, sakit na si Rene rato sa pabuton. Manok man. Yung tatong gibutan ng lechon manok. Manok naman, di sayop na. Tinulang manok. Wala naman manok makao na dayon, di man. Mo ganiging na niya. Mo pa gani ko kay baw tinulang manok. Oo man niya yung manok. Tawag. Ne, pagdali Eh, palaban siya ba na kita doon? Harata. Sige kita doon. Unsa man na to ah. Color. Huh? Color. Sige. Oh, sige. Green, Orange, yellow green, blue, pink, brown, white, black, fuchsia pink, neon green, neon blue, green, neon pink, red, white, black. Manay white oy. wapoy, black and white. Hoy! Ay! Silver white. Ha? Ikaw. Pagdali. Lavender. Yellow, blue. Wa sina. Dali. Ayaw. Ya. Marunong ka mo. Sige, ano? Saan naman saan? Prutas. Manalamin sa prutas. Sige, prutas. Di na ko. Hoy! Salain! Sige na, oy! Sige na, prutas. Naman kay prutas. Dali na. Mubaos. Durian. Langka. Sining. Temito. Mangga. Kwanto. Mangga. Atis. Orange. Limusito. Apple. Limusito. Apple. Unsa? Hoy, limusito. Kuha na ng limusito, ma. Prutas. Prutas pa ng limusito ko. Grapes. Ha? Grapes. Lawan to. Laban na. Marunong si damutlaw. Prutas na damutlaw. Durian. Ha? O balik. Ibalik. Wala, mangga. Balik. Ako ng durian. Naguna ko sa durian. Oy. Na, sinang bandin. Wala naman nilabay naman nila. Wala. Brand sa sapatos. Alay, di ko ay kukuha na dito. Oh, oh. Sige. Oh, sige. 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 Oh. Night. Adidas. Sige, magaling. Converse. Marikina. Marikina. Uy, Marikina. Brand Pina. Brand nga nga, Mira, Marikina. Wow, di pataka ka man lang, oy. Brand sa sapatos. Wow, ayan siya. Dati Marikina din. Nay Marikina man. Dati Marikina. Na, Pila. Marikina. Humana. Pila. Kuha pa. Nagkuhan pa ta kung may ara ba, pila. Hoy, dili. Basahin Pila. mo. Yati siya. Huwag ka Yati siya. na. Uy, bahala ka. Hala. Wow. Wala si Marunong. Joy. Marunong. Marunong, gi. Yatong pagkikong naaba dyan. Naaman dyan. Na mga ara sa imuli ka ng brand doon. Ano Naman ay mga Marikina. Oh, Marikina. Marikina. Sandal raman ng Marikina, good. Di
Sandal na may Sige, ginamramang una. ka. Sige, usa. Sige na yun. Oh. Pila. Fila. Pila. Adidas. Balik ka! Balik ka! Balik ko! Wala pa Balik lagi! Ikaw ang naguna sa Adidas! Wala pa ng Adidas. Yan ako Nike suit. Adidas ang imo. Wala, uy! Oh, naginipon ka boy, sige. Sige. Mga nga sa tao. Libre kayo mga nga sa tao. Sige na. Sige, Sige ka na nga sa tao. ayaw, boy, ayaw! Ayaw! Sige nga sa tao. Nga sa tao, Kiki. Gusto. Banding. Gabina. Pandak. Jakoy-koy. Pompi. Paulina. Budoy. Chinaring. Naring. Bibi. Felicia. Rinir. Lawan na si Patay. Wala. Five na. Wala ni. Ipusit pa ko. Pipi. Sige. Marunong ka. Dali. Pagdali. Sige na. Turing. Sige. Ayaw. Krik. Awan to. Carmel. Sky. Ay, dyan ninyo. Jean. Ay, sige na, Bilan. Jean kali. Sige Arcelo. na, damon na. Sobrang dat. Octavio. Talis lang. Janice. Jeremy. Lobita. Bibi. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. 5 na. 5 na. Marunong kayo na mo. Paulina. Joseph. Kaliraw. Kibit. Rose. Jan Lister. Ano? Mister. Camille. Gibalik. Gibalik na. Marunong ka. Oo, Birni pala, kalipat yan. ginawan. Lister. At eh. Ay, kapuya. Kuya, nangamatay kayo nangapin. Si Bidot. Si Linsot. Ay, kinukapuya eh. Ha? Ang aligriya na mo yung damo niya nasa luyo oh. Kadamo pa unta diray. Ayaw. Tanawa. Uy, mga ngan pa sa mga kuan. Animals. Oo, animals. Hindi ka kabos. Silbi ka magadyan. Di ba? Pila, 1, 2, 3, 4, 4 na kapatagan mo sa kabos. Nasa mo yung wapa. Nadaot siya sa Kiki. Ay, Ginoo ko. Ayaw pa yan. Ay, sudan, wapa to napil? Ha? Wapa. Mana sudan? Awa, ninjagan man si Jean. Ilagan sa manok. Mawa, ramang tudna. Na may kuan dito good. Nundot siya, kaldero, sunod ang imo kamot imo dahil ito sulog sa mantika, ba? Ibaya lagi tang tangon na nalagi. Ikaw, nakanet? Uy. Ga, palagi masawa sa nurse kino. Picturean na to kung now. Diara kung dagway mga kaibigan, mga kapatid, napildi ko sa among contest, puro ko butang sa naong. So, na-enjoy sad ko. So, magbabay na ko. Salamat sa inyo pagtanaw, hinaot na lipay mo sa amo ang games, among pag-games. Ako ang napildi, inyong nakita, dagan kay kukuris-kuris sa naong. Salamat! Please subscribe my channel ng Bandens TV. Bye-bye!